Mga hulagway sa mga artista o mga iladong personalidad nga mitaliwa na gihimong modelo sa mga lapida aron makakuha og pagtagad sa mga buhi. Sayra nato ang detalye pinaagi ni ining report. Sa gawas nga bahin sa sementeryo, naglinya ang mga nagnegosyo o mga lapida. Dinhi naka-display ang nakadiyang lapida. Small, medium o large ang gidakon. Ang klase na ay granite, marble, bildo o guban pang mupahaom sa budget. Apan sa mahilig sa mga artista makalingi gyud kung makita ang hulagway sa mga idolo nga nahimong modelo sa mga lapida. Ana ang lapida ni The King Fernando Poe Jr. ug ang iyahang kapikas ang reyna sa pelikulang Pilipino nga si Susan Roses. Nausab ang primera kontrabida nga si Cherry Hill ug uban pa. Ana gani ang lapida sa kanhi Lady President Corazon Aquino. Dili sa magpaulahi ang international singer nga si Kenny Rogers ug ang basketball superstar nga si Kobe Bryant ug syempre ang Her Majesty Queen Elizabeth II. Amo na yung sample sir para ang customer god mangita ang god ug mga design ba nga unsay angay background sa kuan dagway. So, doon na yung mga artista. Oh, naagyod. Personalidad. Oh, mga personalidad yun. Ana usay local personality nga gigamit nila ang hulagway. Gihimo kini sa mga nanginabuhi aron magkakuha og pagdagad sa mga tao nga makaagi sa ilahang display area. Nabantayan nga ang uban medyo mahadlok kun mutan-aw og lapida apan kun artista ang makita daw mahingang ha. Ganahan na ito mga artista hasad. Sabi mga idol na to ba, artista. O niya, makalingi po daw mga customer. Oo, makatawag niya. Kung nakuha mo ka, naaman sa Facebook sila. Samtang luyo sa mga lapida, ang tinudanay nilang panginabuhi nga maoy gikuhaan sa ilahang panginahanglan. Dili magbase sa naong sa artista ang presyo kundili sa matang sa materialis. Dini ang presyo magsugod sa 1,500 pesos hangtod na sa kinamahalan nga 28,000 pesos. Kanang 28,000, ang proseso na sa trabaho, mauna yung nakapamahal niya. Proseso o puti. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.